Lain-lain lang yung style ni Jesus, no? Naay usahay para sa aning babae nga ning hikap sa iyang biste, iya yung gipangita kung kinsay ni hikap aron tingali mahibaw-an, ma-expose ngadto sa katawhan niya. Kanisang bata nga iyang gi pabangon, iya sang giingnan ang nanan-aw, "Ayaw mo panabi ha." Ngano man nga si Jesus nangita man atong babae, nganong wa na man lang to niya? Total, nahibaw naman siya og kinsay naayo. Nganong iya mang yung gipangita? Giingnan pagani siya siya mga tinun-an, "Hibaw bitaw ka nga nagpunsisok ning mga tao dinhi nimo nya, mangita pag yung kag kinsay nihikap nimo, kadaghan anang gasi kadumugay na gani na nimo." Nya iya yung gipangita, wa gyud ni, wa gyud padayon gyud siya pangita. Ah, nagkurog-kurog hinuong babae, "Ayay, sakpan ko ron ani." Ana nya, ngilad biya nas unang panahon ang babae muhikap sa lalaki, labi na gyud kon ikaw masakiton, mopalayo gyud ka sa mga tao. Nya uman, di jud ka muhikap, labi na gyud og leader kana bang kuan ba, pangulo ba, no? Nang kurug-kurug ang babae, "Napatay ko ani, batuon ko ron ani." Nya nganong gi-expose man siya ni Kristo? Unsa may tumong ni Kristo? Pakauwawan siya? Kay uwaw biya kay ito iyang gibuhat sa ilang panahon sa una. Uwaw kay ito, talinugan kag 12 ka tuig. Nya human, musuot ka na mga tao, kinahanglan unta ka mo palayo kay kana manggong dunay sakit sa unang panahon, labi nagdako kayo ang sakit, grabe. Ang tawag ana nila, gitunglos Ginoo, sad-an mo na sa unang panahon. Nya ikaw, kung dagko kag sa ayaw duol sa mga tao kay matakdan sila, sama na mga sanlahon. Kanang sanlahon, itawag po na sila mga grave sinners, gipanis sa Ginoo. Mao nang adto ra gina sila sa layo kay gawas nga mutakod ang ilang sakit, ang ilas ang sala mutakod. Mo na yung mga mentality sa una ba. Nya gi-expose na noon ni Kristo, aparte na noong problema ha. Sa may inyong hunahuna ka, nganong iya matong gi-expose niya? Di ano'y angayang i-expose kay anak og opisyal. Giingnan na na sa noon niya, "Ay mo panabi ha." Libog, no? Ah, mo na ipagaing noon, ay mo pagbuot sa Ginoo, siya ra ginahibaw. Pero sa akong bana-bana, ang tumong ni Kristo mao ang pag-expose, ang pag-publicize sa pagtuo nga tinud-anay, kana bang tinuoray nga pagtuo. Kay kani manggong tinuod nga pagtuo, mga igsuon, andam magpakauwaw, dili mahadlok bisan pagpatyon. Mo to gipakita ni Kristo ba nga ayaw ikauwaw ang imong pagtuo, i-expose ang imong pagtuo. Nya ngano man to si Jairo nga gi bauran man, ayaw panabi? Na-expose naman ang pagtuo ni Jairo or ni Jairus. Siyunan ka, official ka, Roman official, unya nihapa kas tiilan ni Kristo nga imong subject man to sila mga Hudiyo sa mga Roman official. Mauna nga o di dito Roman official, pangulo sa sinagoga niya, ni hapa siya sa tiilan ni Kristo. Wala, expose na kay itong iyang pagtuo, so di na kinahanglang i-expose pa. Kay kung isulti pa to nga gikuptan ni Jesus ang kamot sa bata, ayo dayon, ah, si Kristo mo musikat. Ah, muna gusto ni Kristo atong ipadayag ang atong pagtuo. Nya unsa may labing nindot sa atong panahon karon sa pagpadayag sa atong pagtuo? Mao ang pag-practice sa mga buhat na gisugo ni Kristo. Ilingi anay mong tupad. Inaon sa maroy imong gibuhat, sugo ni Kristo o sugo nimo? Eh, kasagaran ra ba nato ang atong gibuhat, sugo nato? Sama aning pagsimba. Kining pagsimba, unsa may imorong tumo nga ni simba ka, sugo ni sa Ginoo o sugo ni nimo? Simba kay naara ba tay panginahanglan atong simbahan? Birthday ra baron nimo, simba tag sayo ana. Sa panang ubang mga kuan, naara ba kay sakit, simba ta aron maayo ta. Nasa man ta simba yan adto dito San Vicente kay makaayo naman sa nang San Vicente diha nga naas Liloan, mangadto ta. Simba ta Padersiano kay Mainis Padersiano kay di ta magduka, muhagok ra ta. Ana ba, basig maura na imong gusto. Oh, bita na usahay nga pre atong pista sa Santo Niño sa Nobina. Sos, di lang kay 100 ka text akong nadawat. Sige ingon, "Pader, nus-a man imong schedule? Nus-a imong schedule?" Nako, ngano magsig pangitag schedule nga porting daghanang schedule Santo Niñong misa? Ngano mangutana gyud nga kanus-a imong schedule nga wa man ko tagai sa Santo Niño og schedule? Ang pagitaon ka na manong wa eh, naidaghang pari dito, daghan pari nagmisa Santo Niño, napamagani mag-concelebrate porting daghana nya. Mangita gyud nga mangita tas atong uyon ba, ayaw. Eh, karon kinsay gasugo nimong musimba ka? Ang Ginoo. Oh, mao na usahay si Kristo galikay ana, gusto niyang likayan na nato. Kana bitang gitawag di man gina pagtuo, ang tawag ana tuo-tuo na bang hain ganitong murag makapaborta adto din ta magponsiso. Mao ta na dinhi ako nang gi-practice nga kung manimba ta dinhi, arigid mo lingkod sa atubangan kay paras babae ba, muduol gid tas Ginoo to ang grasya. Kung mo paduol ta adto mo no mang lingkod sa layo, magpalayo nog ma paduol. Parehagong Jairo, ni duol yun ang iya ganing giyon, "Hikapa akong anak aron maayo." Ana ade makahikap ng layo kay ka mauwaw. Ay, di ko din mauwaw ko, mauwaw ko. Ayaw ikauwaw ang imong pagtuo, ang imong pagsimba, ayaw ikauwaw. Pakita gyud na gani lingkuranan, arang-arang ni sister kay nilingkod gyud sa tubangan. Kasagaran gyud maunag abot og mulingkod basta misa ha, binlan ginaglingkuranan sa atubangan, magpaluyos lingkuranan. Ngano man kuno na be na may daghan din eh. Akan ni sila mga buotan man eh, lingkod tubangan, pero naagi uban binlan gyud ana. Pero naay ipanghatag, naay ipanghatag, sus gyud, hold box out pa. Kato na niaging kung ana to pista ng hatag in taon tag pack meals. Hala gyud, hinukutay, gitawag na ko diha, "Padir, atiman na kay portigyo hukuta." Hala, blut ay maglinya lang, maglinya. Oh, di maminaw ba na yun tungod las pack meals na porting simpula, aperting hurutas pack meal, daghan kay wa kakaon eh, blunggob man gyud. Pero misa gani, palayo palayo muna. Ang ato ra gyung giapas ba, kana ra gyung makaayo nato. Di na gani makaayo, mupalayo ta muna. Sa unang pagbasa niingon ang pagtuo nga gipuy-an ni Kristo, wa siya mauwaw nga nagpakamatay sa krus, wa sad siya mulunga sa pagpadayon bisan pag porting sakitas iyang giagian. Ngano man iyang gipadayag ang akong pagtuo ug pagsugot sa akong Amahan nya. Mao nang niingon sa diri sa atong unang pagbasa, kamo usab sa giingon, palandunga kung unsa ang iyang giantos o kung unsa ang pagpailob taliwala sa labing pagsupil, labihang pagsupil sa mga makasasala. Busa ayaw kamo kaluya og paglunga kay sa inyong pagpakigbisog batok sa sala, wala pa gayod kamo makig-away hangtod sa kamatayon. So kini diyang pagpakamatay, magsugod ni sa atong pagpakauwaw para sa Ginoo. Di ta mauwaw, magpabaga tag naong para sa Ginoo. Pagsugod na kog serve sa simbahan 1984, nagtukod kog youth dito sa bukid. Mga grade 12 pa ang akong level ato sa eskwelahan, second year college. Grabe ang panginsulto mismo sa akong mga kaliwat, akong mga iyaan o uyuan. Ingnon ko, "Kinsa ra gud ka? Kinsa kang mag-alig-alig dinhi? Tukod-tukod anang mga batanon." Ana, pag-abot sa nako simbahan, kay ning hangyo sad mi nga mukanta kunuhay, kay choir choir mi. Giingnan ra mi nga, "Ayaw lang mo diri," kay tan-aw sa gi-head to foot man kog tan-aw, bati kay naw, nagtsinilas ra. Didto lang mo Langob. Didto mis Langob sa Guadalupe, kay ang Langob sa Guadalupe sa una naa pa man na sa taliwa sa kakahuyan, wa man ay taong gapuyo diha nya. Maglakaw pa ka, lusad pa ka anang sapa adto. Sige mi adto ga sir, mga 2 mi ka tuig wa mi kasuod sa simbahan aron mo kanta. Didto ra mis Langob ug ngadto sa mga kapilya nga tuas bukid, bag na misa kami ngatoy manganta. Ana, pakauwawan kita, atubangon pa mis mga NPA ana, did-an pa mi pagkanta, labi na magabi, magsaba-saba, pabuthan pa mig armas dito sa kilid sa kapilya kay pahunongo na mig kanta. Ana, sige lang yun mig kanta, bahalag mga matay. Ako masay tig-encourage nila, "Padayon ta, padayon ta." Mga kalima, kaunom ba ko ato gi gi convince sa mga NPA nga mo appeal ngadto nila. Balibad lang sa ko sa tinaro nga pagbalibad. Maglakaw ko, daghan kay mga kuros-kuros daan kay perti namang pinatyanay dito. Gipamatay ato mga NPA kay gidudahan nga mga sa tawagan na kanang informer na. Ako na sa giduda-dudahan, patay gini siyano ron. Ako san maglakaw ko magabi, ko naagay ni mo buto ani ako na gini. Ay, na ba? Yap, sige lang yung baktas na ni resulta gyud na wa gyud ko maminyo. Karon napari nako ni anak ko dinhi sa parokya sa San Vicente. Nga dinhi sad, buwa say hadlok-hadlok, sige gyud. Labi na ning pamaligyag slot, kauwaw ani. Sige baligyag slot, uwaw eh. Kaya mo kuno'y barog diri be, pamaligya mog slot nya minus pag yung kay mo palit. Ambot ning ni ang nanimba ro, namalit na ba ka ni? Malit na mo. Mga mas congratulations. Nya magpakamatay ta para aning pagtuhua, pakauwaw ta para sa uban. Gigamit sad na sa mga santos, labi na ni San Juan Bosco sa iya sang pag-atiman atong iyang misyon. Grabe ang panginsulto, grabe ang panaot ngadto niya. Sige lang yun siya, padayon lang yun hangtod yun namatay. Mao gibuhat sa ning Mother Teresa. Gibato pa na sa Mother Teresa pagsugod niya atiman sa mga katong mga gipang-uod ang lawas ba, gahigda dias daplisdan. Gibatos Mother Teresa sa mga Hindos. Sige lang yung atiman. Nakalampos gyud, nahimo gyud siyang pinangga kaayo sa mga tao sa tibuok kalibutan, pero niagi siya sa tumang kalisod. Mao na ang atong pagtuo, ato gyung saksihan. Di ta mauwaw, mupadayon ta. Nya di ta magpadaan ng sultis mga tao. Ay, padaan na. Ingnon ka nga mugwapa ka basta kuluran imong buhok, ay, padaan na. Sundang Ginoo nga mo'y nagkulor sa imong buhok. Awa, di ba? Relax kay ka. Pero ang imong buhok wa mo haom sa gitan-aw sa kalibutan nga nindot. Pero sa matas Ginoo, ikay kinanindutan. Nya sa imo sang kasing-kasing, relax ka. Ngano man sa matas Ginoo, nakalipay man kaniya. Magpa-color ka sa imong buhok, unsa may mahitabo sa matas Ginoo? Luod kay katan-awon. Nganoan imong giusab ang iyang kabubuton. Ang suko man mo nako nga imong kiskison imong kilay kay ilisan imong badlis. Matas mga tao, okay ka, pero matas Ginoo, ingong Ginoo, nakaminos day ka sa akong gihatag nimong kilay, imong manggikiskis. Ingon sa dayon tong usa nga atong online parishioner, "Ikaw, pader ba, muingon ka nga gikiskisan ang kilay, ngilad nagpatupi man lagi ka, gikiskisan man na imong buhok, ang imong buhok." Nako, pero wa hotdag kuha ang buhok aron ilisan nako wig. Wa ko'y artificial nga giilis nya. Kanang imo, imo man ang gikiskisan nya, giilisan nimo badlis. So ang tinuod imong gikuha, giilisan nimo di tinuod. Awa nay kalainan sa imo sang pag-ilis sa imong bana or pag-ilis sa imong asawa pinaagig divorce. Wa sa nay kalainan sa imong pag-ilis sa imong tiyan nga padung na muburot kay namabdos ka, kay nagpatukhang ka nga imong giilisag abortion aron kunuhay slim kay ka, no? Wa nay kalainan sa imong pagkababay nga imong giilisan og mura na kag laki. Bisag babae ka or laki ka, imong giilisan og murag babae, di ka masukong Ginoo ana nga imo naman ang giilisan sigon sa imong gusto, sigon sa gusto sa kalibutan. Dili na tamo antos sa pagsunod sa gustos Ginoo. Ang gustos Ginoo, kuhaa gid ng sala. Ang gusto sa tao, pagpakasala. Mo nang ningos Kristo, "If you want to follow me, deny yourself." Kay kaning gusto sa atong self, pakasala ra gyud. Diin gasugod? Kahadlok, kauwaw, unsa niya ikasultis mga tao. Muna si Kristo, gi-expose niya ang pagtuo, iyang gipakita nga andam tatang magpabaga sa atong naong basta partig pagtuo. Sige, lingian na imong tupad. Ingna siya, "Sugod karon magpabaga na tas naong nga." Ana, pabaga mos naong, pamaligya sa mog slots para sa ato dinhi. So sunod simana og mahalinan mo bisag usa lang kada simana, baligya mog slot, congratulations. Naay ni ari diri nako nga niingon, "Pader, ika-50 na ni ka slots nga akong nahalin gikan sa akong mga kaliwat og mga higala. Ako'y tigrimit dinhi." Nga ako dayon siya gipanalanginan, "Pwede na kang mamatay." Okay, sinang ka na maligya siya slots. Para saan niya kung gibuhat ba? Iyang pangumbinsiron ng iyang mga kaliwat aron kuno makapalit nga rig slot. Siya to pa ko'y adtuonon, pader. Pero ang makatouch nako kadtong 10-year-old nga bata na magsimbahan diri ba Domingo, iyang pangumbinsiron ang iyang mga isig kabata hasta iyang mga iyaan, iyang mga uyuan para mopalit og slot diri. Dadon pa, "Pader, picture ni kay ako na sa ning na-recruit nako." "Ah, kuyaw ako nimo, gamay king bata." Isa, "Pwede na ko mosuod pagka sakristan nako." "Ayaw lang sa ika 13 anyos lang nimo." "Ay lang sa karon kay GS pa man ka." Sa, "Sige, huwat lang ko." Ah, sige siya pamaligya slot. Kamo, hapit na lang mo mga matay, maligya mo. Oh, congratulations kung namaligya. Manindog na ta.